Sir, Ako rin, iwas ito mo. kaya ko papil sir ba? Ako na. Dili na nga papel! Kung saan yung mapili ba yung taon di ay, Ibig? Papel sa iyang kinabuhi kayo mo ako'y papel sa iya! May luha. May luha. Kanang ilak na. Kulong hair na ako. Asa to Chris Brown Rikem? Tara papil oy, magipangita. Nara oh. Tara oh. Oh. Bruh. Uy. Uy, imi. Saba yun, bi? Eraser. Uy. One Japon. Bi, kining isa. Kini. One Japon. Animas ka? Unlan, bi. Bruh. One Japon. Mura ba kong nabuyagan? Ilabay lang ang tanan. Di na ko masakitan. Manhid ko. Hi guys, hello! Takong itlog, please subscribe! Angkol Chris Brown, i-type dito Angkol tapos Chris Brown. I-like, i-share, subscribe na yun guys.